Tulo bay, mao na dai ni among napalit bay sa padala sa among higala gikan sa Australia bay. Na luwas intaw ng amuang sudan balik tungag bulan na ning sudana bay. Di ni palit ko diri tiil sa manok sa kakilo. Nya di apoy manok di po diri sa kakilo po di kapin. Pahiwa-hiwa na nya di apoy bangus daing bay sa kakilo na po ni kapin bay. Nya di o sa kilo dining bangus. Nya kanin sa isda abok. Sa isda. Barilis. Di man barilis. Ini usa ba pritonon. Matambaka. Tulahonon matang baka. Matang baka di ay ko ani sa kilog tunga. Di apoy barilis. Usa ni ka kilo. Kapin. Sa kilog tunga. Sa kilog tunga po. Di amo naman yung gilutuan prito pa ni hapon. Di ay bihon ba. Nakapalit ko tag bihon. Di ay itlog sa katri. Ko tayong itlog. Di apoy hotdog bay. Ako na ni siyang gibahin-bahin. Silang tulo. Sa kalutuan tulo. Natagsara silang tulo niya. Di apoy ta diri karning baboy. Baka na eh. Aw karning baka di ay. Sa kakilo po nito nga. Nga diri karning baboy bay. Ang unod. Di apoy tiil. Di apoy mga lamas. Di ay noodles diri bay. Mga dilata. Di apoy di mga dulce. Di mga dilata bay. Di mga lamas di daghan. Yan apoy atay diri o balon-balonan. Di mga lamas bay. Di apoy asin. Palipitag asin. Ita malamang katug asin. Daghan juga yung salamat. Napuno daw akong lamisa o. Thank you kaayo bay. Higala sa kawanangan. Daghan salamat sa grasyang imong gihatag kanamo. Nagtuto akong luha sa kalipay. Way kabutangan. Unya, mao ni ang sobra bay siya. Gipalit og washing bay. Kaya di ang washing, wa pag yun ni maayo. Di ay kuan ka ng washing, i-unboxing ni Dudong Kubkob. Daghang kayong salamat dong. Sa may imong ikasulti dong sa grasya na tulong adlaw dong. Dahan salamat. Bye. Sa may hilak na kadiya. Dahan salamat sa imong gipalupad niya rin. Kapalit mo yung washing. Ablihan. Sudah ng lamas. Wala lang makapalit ng bugas kay Naa na may bugas. Yata sa itong higala sa United Kingdom. Kaya salamat ba? Minsan hilak naman lagay sa diya. Naluya naman noong ka nga naigrasa na dawat. Lagsik. Banti Bisaya. Dami salamat daw ba? Murag na bali na? Ha? Gitisting naman na namo dito ganina ba? Murag bali gini. Sa taray. Sige, habuan na dong kay manglaban na tag maayo igma. Iti na itong ganang labunon. Kaya mong labunon ba yun? Pura buyag. Agoy, Ginoo tabang mananabang. Namahawan na gid ni. Buwan eh? Oo. Makaya ni mo? Kaya. Pagdaogay ka. La. Ganun sa kapit. Ang kuya na eh. Nahilam o si kuya. Isa pa. Pagas, kuya. Ya. Bubiras karton. Si isa kuan mangud ni sa kaning styro. Sige. Dirasa. Naya ha. Ang tingan biya gid in town na. Ay. Ya, bira sa karton niya. Nahaw. Wala. Ay, naaram din na. Ano ba? Di arabay. Brand new washing machine. Thank you so much. Unboxing. Na-dryer na siya ba? Oh. Parehas raman. Kita ba na? Ngit-ngit lagi kayo. Wala flashlight. Ano din? Ano siya man itong mga additional? Tanawa daw po. Kung siya na. Ngit-ngit mo. Wala suga. Ano siya na, Bok? Mga tiil. Tiil. Na. Ay, maay kayo na ay tiil. Tiil. Hayag man niya. Ngit-ngit mo. Diha, oh. Oh. Hayag mo. Kayo. Naawag edil. Pagi. Umawar ba sa kuba? Maon man na. Kini, anak ni? Kini? Dili eh. Yan, siya may mong kastuyas tong blessing karong adlaw. Wala lagi din. Dapat nang tayo din. Halang yung mata. Kasi kasulti ni mo. It's very convenient. I-English man niya. Okay, dali ng paglapot.
Sige. Very convenient. Ano, yari ko na lagi rin. Daghang salamat. Oh, Pataka raman ka, oy, dili mo na mao. dapat na. Nara, oh, unsa din eh? Mulapos na pusupuan eh. Ni mo lapos, oy. Nasa ubos guro. Tanawa na di, sulod. Basin natin. Bro eh. Ay, darah. Bit-bit. Na, unsa naman ka Ano ba? sa hostel? Tinubo. Tangtang na yun siya. Oh, tang-tang na siya. Ibitay naman siya yan. Naman na ibitay. Thank you. Thank you, madam. Thank you so much. Ay, kaya pun dari sa kang mami German. Thank you so much. Kani sa tubig ni siya buk. Iskit kay mi ba kay nagabinaan naman in taon ni ani. Nalahan kayong salamat ha. Ako ana ning asikasyon ning mga kuan ka lang siya nga ani mga karne kay ani mao isaksak unya ang freezer book. Kay ako na ning idiretso butang. Ako ni siyang bahin-bahinon bay sud sa 2 ka semana bay. Nakaigo na ni 2 ka semana oy. Kay mangasay pa man mi. Nasa? Mangasay. Ang asin na. Asay kaon to ah. Thank you so much. Daghan kaayong salamat sa mga grasya in taon. At mag-expect ani mga grasyang nadawat na to. Salamat yung kayo ninyo sa yung pagpangga gini kanako. Kanamong tanan. Salamat kayo mga ba. Thank you so much once again. Kung igala diya sa kawanangan na naanayimutang sa Australia. Amping ka kanunay din na bye. And God bless sa imuhang butan kayong kasing-kasing una-una. Naguna-una ka diri in taon ako. Diri ka namo. Sa among mga panginahanglanon. Ni daghan kayong salamat bay. Salamat di kayo walay katapusan. Salamat ni bay. Thank you kaayo gyud. Salamat din lang kutob. Ay ako na ning ipamuston. Daghan kayong salamat. Grasya in taon. Siguro gid natong sudan kay aron na tay makuot-kuot ug gutomon ta. Kaya maning kamot ani mga inabuhi. O na tay mapadaplin gamay pambayad sa atong kuryente, tubig, internet, bayad sa lote, pamangkumahuman na niya mong lote bay. Di mo balay bay dako pa kani trabahoon bay. Ya wa pa nila babo diha, nakagubot pa lagi ni ani bay. Naglibog pa kog asa ko ani ko anon. Magsugod pero na arang-arang na nahilo na ba? Uy. Hindi ko ang diri saging. Perdaba. Bus o kaayo. Thank you ka istanan mo day ni nining sa akong damgo nga. Daghan kayong hinog saging. Ang damgo mo day ni puli. Damgo ko daghan na hinog saging eh. Daghan salamat kayo. Masalot mga minawat. Ingon man sila magdamgo ko ng mga kuan, mga lagot mo ng mga hinog na kung kwartang mo abot na tinuod gid ay. Kana may kwarta, daghang salamat. Ako magwas dire. Thank you kaayo bay, din nalaman ko kutob. Salamat gid kaayo.